Good morning. Naay mahitabo sa atong kinabuhi nga mura siya o we miss the dots. We miss the points. Nga unsa man ang gipadayag, dili nato makit-an. Dili nato makonekta ang mga butang. Kung mao kini ang nahitabo ni Santiago ug ni Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Just imagine, Jesus was telling them what will happen to the Son of God, what will happen to Him, nga siya mag-antos, paantuson, ludan, bugal-bugalan, unya sa katapusan, patyon ilansang sa krus. Unya, paghuman og sulti ni Jesus niini sa mahitabo kaniya, miduol si Juan ug Santiago kaniya og miingon, naami gustong ipahimo kanimo, palingkura kami sa imong tuo ug wala kung maghari ka na. They miss the dots. They miss the points. Ipaklaro ni Jesus kung unsa ang kinabuhi nga ilaha nga kinahanglan nga puy-an. Kinabuhi sa pag-alagad, kinabuhi sa paghatag sa ilang kaugalingon, apan ang ilahang katuyuan lamang mao na sila maghari. Usahay mao kana ang mahitabo kanato. We sometimes miss the dots in our lives. Tungod kay lain ang atong mga gusto nga mahitabo sa atong kinabuhi. Kita motawag nga Kristohanon, apan usahay nagpakabuhi kita nga wala si Kristo sa atong kinabuhi. Kay gusto kita nga kita mao ang masunod, kita mao ang alagaran, ang atong gusto mao ang matuman. Mao kini ang pahinumdom kanatong tanan this morning in our Eucharistic celebration. As we share the body of Christ being torn apart, iyaha kining gipikas-pikas diha sa atong pagkomunyon. Please, let us be reminded that that is Jesus who served us, who gave up His life for our sake, for our salvation. Mao nga dapat lang as we take Him in the communion, in this celebration of the Mass, paningkamutan usab nato nga mamahimo kitang maalagaron ngadto sa atong isig kaingon. Dili unta nato kanunay nga ipaturatoy lamang ang atong mga kaugalingon nga mga intensyon o mga pangandoy sa kinabuhi. Let us follow our Lord. Let us follow His example. Let us be people who are going to serve one another so that we can really rise up and say and claim that we are truly Christian. Amen.